matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, pizza 13 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, pagtibawa sa Palau Market, sugdan sa Setyembre 17 ning tuiga. 20 katuig na nga na-stroke nga pasyente, mga idaran gihatagan og wheelchair sa Oplan Bisita. Drainage system sa Barangay Tipanoy nahumana. Balita sa kauluhan, pondo sa opisina ni Vice President Sara gikuhaan og kapin 1.2 bilyones pesos. National ID card planong butangan og pirma. Ex-PCSO Chief Garma na emosyonal human pahamtangan og contempt tungod sa pagpamakak. Oversight team mag-imbestigar sa isyu sa korupsyon sa DepEd gi-rekomendar. Balita sa gawa sa nasod, Congo nakadawat og duha ka batch sa mga bakuna batok sa monkeypox. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon na sinatian bisan sa mga kasagpang bahin nga kanasuran. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, sugda na sa Setyembre 17 ning tuiga ang pagtibawa sa konstruksyon sa pampubliko merkado sa Palao. Himuon sa Metro Stone Rates Corporation ang kontraktor sa proyekto ang pagbalhin og pagplastar sa agianan sa tubig nga anaa nahimutang sa tunga sa wet section, pagpataas og pagpalapad sa stall sa isdaan og karnihan, pag-ilis og pagbaklas sa mga guba nga tiles sa ground floor, waterproofing, pag-demolish o pag-usab sa hagdanan o ramp. Ingon man na pagsiguro nga luwas ang mga area alang sa publiko. Paningkamutan nga mahuman ang proyekto sulod sa 240 ka kalendar days. Mopahigayon usab og weekly coordination meeting ang grupo kauban sa City Engineers Office o Economic Enterprise Development Management Office aron hisgutan ang mga concern nga makita atol sa pagtrabaho sa merkado. Makagawas-gawas na sa iyang panimalay si Alfonso Espanyol, 87 anyos, human makadawat og wheelchair pinagi sa programang Oplan Bisita. Sumala pa ni Abonja nga tulo na katuig nga naghigda og nagantos ang iyang bana human ma-stroke, lisod alang kaniya og sa iyang anak nga babae ang pag-aswat sa iya ang bana, ilabi na sa iyang pangidaron nga 75 anyos na. Emosyonal usab si Cipriano Rioyan sa pagbisita sa Oplan team sa ilang panimalay, dili usa ang iyang asawa sa benepisaryo nga 20 katuig na usab nga na-stroke. Sumala pa niya nga dako kini nga tabang kaniya, ilabi na nga susama sa iya ang asawa, 7 na usab siya katuig nga nag-antos sa mild stroke. 5 ka mga masakiton sa Barangay Tipanoy ang gibisitahan sa Oplan Bisita. Tinguhan nini nga maserbisyuhan ang pinaka naglisod nga pamilya sa 44 ka barangay sa Iligan nga walay igong kapasidad nga makapacheck up o makaadto sa doktor.
Nahuman na ang gi-construct nga drainage system sa Purok 3 o Purok 4 sa Barangay Tipanoy, ning Dakbayan sa Iligan. Gi-turn over na kini sa lokal nga kagamanan sa Barangay LGO pinagi sa City Engineers Office sa niaging adlaw. Ang barangay ko na gigahinan ang naasoyng proyekto og 3.2 milyones pesos nga gisugdan niadtong bulan sa Hulyo 6 ning tuiga og natapos niadtong Agosto 10 ning tuiga. Ang drainage adunay gitas-on nga 270 metros. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw. Nagdesisyon na ang House Appropriations Committee nga tapyasan ang budget sa Office of the Vice President alang sa 2025. Sumala pa kang House Appropriations Senior Vice Chairperson ug Marikina Representative Estela Kimbo, nagdesisyon ang komite nga kuhaan ang 2.37 bilyones pesos nga 2025 nga budget sa nga paghimuon na lamang kining 733.198 milyones pesos. Kini ang nakaltasan og 1.293 bilyones pesos. Ibalhin ang gikuha nga pondo sa ilalom sa Department of Social Welfare and Development o Department of Health. Nasayran nga nagmeeting kagabi ang komite kalabot sa nahimong motion ni Representative Hill Bungalon nga tapyasan ang pondo sa Office of the Vice President tungod sa wala pagtambong nini sa budget briefing ang ikaduhang presidente. Gitun-an na karon sa Philippine Statistics Authority ang pagbutang sa pirma sa gidisenyo sa National Identification Card. Gihimo sa ahensya ang pahayag sa gipahigayong pagdungog sa Senado sa 2025 nga budget sa National Economic and Development Authority. Dinhi na pangutana ni Senadora Grace Poe ang NIDA kung unsa ang ilang gihimong lakang aron matubag ang mga reklamo sa pipila ka individual nga nakadawat na sa unang disenyo sa ID card. Reklamos kadaghanan dili dawaton sa ubang establishmento o pipila ka mga bangko tungod sa kawalay pirma nini. Gitubag usab kini ni Philippine Statistics Authority Chief Dennis Mapa o gikaingon nga nangita na sila karon og bag-ong kontraktor nga mag-imprinta sa mga national ID card og lakip na ang pirma nga mamahimong disenyo nini. Pagpatinaw pa niini nga mamahimo usab nga ipa-update sa mga ID holder ang walay pirma nga ila ang physical ID card samtang dili matumbok sa ilang ahensya kung magpahamtang ba sila og bayad sa mga gustong magpa-update. Gisupak usab kini ni Po og gikinahanglan o gikaingon nga dili usab sala sa card holder kung walay pirma ang ilang ID. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority, mokabat na sa 55 milyon ka physical ID cards ang malampuson nga na print sa kanhi service provider sa BSP nga All Card Incorporated. Mokabat na usab sa 53.5 milyon ka mga ID card ang na-deliver na sa ahensya. Gipahamtangan og contempt sa House Quad Committee si kanhi PCSO Chairman Royena Garma tungod sa pagpamakak og wala pagtubag sa mga pangutana sa mga magbabalaod. Si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Caraps Paduano ang nagmosyon nga i-cite for contempt si Garma. Si Garma ang bilanggoon sa detention facility sa House of Representatives. Hangtod mahuman ang pagdungog sa Quad Committee. Na emosyonal og nakahilak si Garma sa mosyon nga i-contempt siya. Sa nahaunang mosyon ni One Rider Party List Representative Rhodes Gutierrez nga prison si Garma sa Women's Correctional sa Mandaluyong City. Nagmosyon usab ang kanhi pulis nga si Representative Bonifacio Busita nga bilanggoon si Garma sa PNP Custodial Center tungod kay isa pod kini ka pulis kanhi apan na nidaog ang mosyon
nga sa House of Representatives siya prisuhon. Ipatay na usab ni Representative Isbarbers nga mahimo usab nga bakwion sa komite ang contempt kang Garma kung kini ang makigtambayayong sa investigasyon sa komite mahitungod sa isyu sa extrajudicial killings ug illegal drugs. Gitawag sumala pa ni Representative Romeo Acop kung mamahimo ba nga bakwion sa komite ang contempt sa higayong mosulti na kini og makig-alayon sa komite. Niabot sumala pa sa punto nga naulit si Paduano tungod sa wala pagtubag ni Garma sa pangutana. Labaw na niadtong gipangutana kini nga kung espesyal ba siya kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte tungod napaka-joyce sa iyang posisyon ilabi na nga nag-early retirement kini sa Philippine National Police aron dawaton ang posisyon sa PCSO. Tubag usab ni Garma, Mr. Chair, I'm not close. Na-floating pa nga ako during his times. Busa, bisan pa manini, dili kumbinsido si Paduano. Girekomendar sa National Parents Teachers Association, MPT, ang pagmugna og usa ka oversight team aron imbestigahan ang mga korupsyon sa Department of Education, DepEd. Misulat na ang nasong grupo ngadto nila ni Presidente Bongbong Marcos og Education Secretary Sani Angara aron idetalye ang naasong rekomendasyon. Base sa rekomendasyon, imbestigahan sa nasong team ang unsamang mga reklamo mahitungod sa korupsyon. Gisigurong mahapsay ang pagkagamit sa maintenance og other operating expenses sa DepEd o gabantayan ang kaayuhan sa mga estudyante o mga magtutudlo nga anaa ilalom sa DepEd. Kinahanglan kini mugnaon sa mga investigator nga adunay halapad nga kasinatian ug adunay eksperte sa financial auditing, fraud detection, education policy ug adunay kasayuran sa balaod. Mahimo usab nga kabahin sa naasong team ang mga representante sa mga komunidad o mga education expert. Giawhagan sa grupo sila si Presidente Bongbong Marcos ug Secretary Angara nga ikonsiderar ang naasoyng rekomendasyon ug ipatuman kini alang sa sumalapay gikinhanglang reforma sa naasoyng ahensya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nakadawat na sa ang nasod sa Congo og duha ka batch sa mga bakuna batok sa monkeypox. Sumala pa sa African Disease Control and Prevention nga ana sa 200,000 ka mga doses ang nadawat nini sulod sa usa ka semana. Kini ang mga bakuna makatabang aron nga dili mosaka pa sa 5,000 ka mga kaso sa monkeypox ang mataho sa nasod. Gikalipay usab kini sa mga Congolese officials tungod kay dali nga narespondihan sa UN ang mahitungod sa pagkatag sa monkeypox. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, tungod sa pagpasar sa mga kanasuran kabahin sa paghatag og limitasyon ngadto sa free speech. Numero 1 biktima nini ang mga Kristohanon. Dinhi nailhan ang mga nasod nga North Korea, Iran ug China apan nataho na usab ang mga kaso sa pagpangluto sa mga Kristohanon bisan sa mga kasagpang nasod sama sa Ireland, Finland ug Scotland. Ang naasoy mga kanasurang nasod kasagpang nasod nakataho og mga kaso sa pagpangluto sa mga Kristohanon tungod lamang sa paghatag nilag pagtagad sa mensahe nga anaa sa Biblia. Ang mga Kristohanon nga nibarog sa kamaturan gisulti sa Biblia gikasuhan og hate speech. Tungod niini gisaway ang naasoyng balaod tungod sa dili maayong pagtagad niini ngadto sa mga kamaturan. Usa sa mga nisaway nila mao si J.K. Rowling nga nailhan natong mao ang nagsulat sa Harry Potter series. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon. Padayon makaapektar ang hanging habagat sa Southern Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Samtang ang extension sa tropical storm nga Bibingka ang makaapektar sa Luzon. Ang tropical storm nga Bibingka ana kini mahimutang base sa gipagawas nga taho sa Pag-asa
sa gilayong 1,605 kilometros sa silakang bahin sa Northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 95 kilometros matag oras, nga dunay pagkusukuso nini nga 115 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang Mimaropa, Western Visayas, Negros Occidental, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Quezon, Batangas ug ang ubang bahin sa Visayas ang makasinatiw madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ng mga pagulan epekto sa hangin habagat. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan epekto sa extension sa bagyong Bibingka. Ang Mindanao ang makatagamtam gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ng mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangkot sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw minsilang kaganiha sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:59 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.